Yan. Tudloon ni tita ang mga animals dayon. Imong iingon kung unsa ni siya nga animals ha. Ha? Sige. Kani, unsa man ni siya nga animals? Animals? Unsa ni siya? Bird. Bird. Kani? Cat. Cat. Kani? Cow. Cow. Very good. How about this one? Dog. Dog. This one? Fish. Fish. How about this one? Horse. Horse. Very good. How about this one? Bear. Bear. Very good. This one? What is this? What is this? Unsa? Dali, dali. Frog. Come frog. It's frog. Frog. How about this one? Rabbit. Rabbit. This last one. What is this? What is this? Unsa ni dali? It can produce sounds of unsa ni siya? Kuan ka ng... Faster, unsa? Dali na, unsa man ni siya? Unsa ni siya? On. Kani, unsa lagi ni siya? Kabalo. Halas. Ha? Halas? Sa English, unsa may English ani? Yan, English ani, unsa English ani? English. Oh. Ha? Kusga, kusga. Come on. Kusga sa kajat. Kajat lang, kusga, kusga. Gibay din tag jabi paguman. Di, unsa ni siya? Dali, wala kay jabi. Gina, dali, unsa ni siya, dali. Kanang kuan. Unsa? Kabalo na ba na siya ganina? Dali na, unsa na siya? Unsa na? Unsa lagi na? Unsa na siya nga, kuan, animals. Animals. Unsa ni siya? It's Eight. What? What? Unsa? Kanang kuan. Tiki. Tiki. Unsa ni siya? Tiki. Snake. Snake. Unsa ni siya? Unsa ni siya? Snake.